Maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon kaninyong tanan, labi na sa ato ang 3rd District. Daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw niini nga video. So, gusto na ko ipakita ang suporta kang Doc Enzo Villafuerte karon sa ihang pagdagan sa Mayo 12 nga magpapili og re-elect siya sa ihang pagdagan pagka City Councilor dinhi sa 3rd District, Barangay Marilog District, Davao City. So, ako mga paghangyo sa inyo nga suportahan nato si Doc Enzo Villafuerte sa ihang pagdagan karon sa 3rd District bilang councilor sa city. And then si Doc Enzo daghan na kaayo siya og kining serbisyo nga nahimo dinhi sa 3rd District. Dili lang Barangay Marilog proper, kung dili uban pud nga mga 3rd District nga ihang na serbisyon. Daghan siya og kining mga serbisyo nga natabang sa mga katawhan sukad sa sinugdanan. Paglingkod pa lang niya dinhi, pagsugod pa lang niya sa Barangay Marilog proper, naa na ang mga medical missions, puli gikan sa palugaw, gikan sa kining mga pagupit, tanan nga serbisyo iyahan ang nabuhat dinhi sa Barangay Marilog proper. So unsa pay ginahimo nato o unsa pay ginaduha-duha nato sa pagboto, please vote wisely. Doc Enzo Villafuerte. So nara siya sa imong atubangan, Doc Enzo Villafuerte pagka City Councilor sa 3rd District sa Davao City. So tara, vote wisely. Doc Enzo Villafuerte. Og dili lang si Doc Enzo Villafuerte, tanan nga hugpong gi-recommend sa ni Tatay Digong sa atoa, please butuhan na to sila tanan. Ayan. So ayaw kalimot, Doc Enzo Villafuerte. Daghang salamat.